May adlaw nga Sabado, mga higala. Ani anasab bang atong bagong episode sa Maayong Balita sa Central Visayas. Gender and Development Agenda sa Bohol Provincial Capital gipalig-on. Gipaabot nga moabante pa ang advokasya sa Gender and Development sa Kapitolyo. Kini human gilagdaan ang duha ka mga executive orders subay niini ni Gobernador Erico Aris Amintado. Agis gutanan og paningkamot pagpaasdang sa gender and development, dugay na og daghan ang nakuha nga commitment. Apan sa unsa bang pagkaunsaa nga bugat pa man gihapon ang suliran ang pagpang-abuso sa mga kababayenan. Sigon pa sa kasayuran, 80% sa mga kaso sa mga na-rescue nga kababayenan, mga kaso sa sexual nga unay o ang pagpanamastama sa mga kadugo sa balay. Dako nga trabahoon sa pagpalapad sa kasayuran, pagkampanya sa gender and development ilabi na sa mga kababayenan, lakip na ang pagpabarog sa mga dangpanan ug sumbunganan sa mga nalupigan ug giabusuhan. Kini apil sa mga nasigpatan nga nagunang aksyonanan sa pagpaaginod sa gender and development sa kababayenan. Oportunidad sa katrabahoan alang sa financial nga kagawasan, edukasyon ug kampanya pagpalanat sa kasayuran kabahin sa katungod sa mga katawhan ug legal nga panalipod sa mga nangsumbong batok sa gender-based nga mga suliran. Gibutyag usab nga dakong porsyento sa mga kaso sa sexual nga pagpang-abuso nagpanghitabo diha sa mga buhatan ug trabaho. Tungod niini, ang executive order nga magpaligon sa Code of Decorum sa investigation gi-set in place sa mga sumbong sa sexual nga pagpanghulga diha sa workplace. Laing EO magpatukod sa Gender and Development Resource Center sa Kapitolyo. Diin ang kampanya ug edukasyon nga ipakuyanap sa probinsya alang sa gender and development dinhi masintro. Gikan sa Kapitol alang sa Maayong Balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol. 8 Central Visayas Consortium for Health Research and Development giabiba sa Siquijor State College. Malampusong napahigayon sa hawanan sa Siquijor State College kun SSC ang ikawalo nga Central Visayas Consortium for Health Research and Development kun CVC-HRD. Ang CVC-HRD usa ka organisasyon nga gilangkuban sa mga health research institutions sa Region 7 nga naorganisa kaniadtong September 17, 1985 ug naghanduraw nga malambigit ang mga tigduki-duki sa panglawas ngadto sa mga institusyon sa nasangpit nga rehiyon ingon man ang pagmaniobra sa mga aktibidades sa panglawas nga panuki-duki uyon sa kahimsog nga panginahanglanon sa rehiyon. Dugang paniana, ang organisasyon nakigtimbayayong sa Philippine Council for Health Research and Development kon PCHRD sa pag-establisar og mekanismo aron sa pagpalig-on sa mga kapabilidad sa panglawas nga panuki-duki, pagdasig sa pagpaambit sa kahinguhaan, tali sa mga institusyon ug pagpromotar sa pagpakaylap ug paggamit sa mga resulta sa nasangpit nga research kon panuki-duki sa maong rehiyon. Ang tulo ka adlaw nga komperensya gitunghaan sa mga kadagkuan sa mga kalambigit nga mga ahensya sa Rehiyon 7 sama sa Department of Science and Technology, Department of Health Center for Health Development, National Economic Development Authority, Commission on Higher Education ug uban pang mga institusyon. Highlights sa consortium ang kapasidad sa panuki-duki sa mga miyembrong institusyon niini ug mapasalamaton si Dr. Stephen J. Sumailo sa higayon nga makaabiba sa talagsaong hitabo tungod kay usa-usab kini kahigayon sa pagpromotar sa turismo sa isla ug gipangandaman gayud kini sa pangulo sa SSC uban ang research director niini nga si Don Iris Calibusanit. Alang sa Maayong Balita sa Siquijor, ako si Ninya Rose Oxo. Ang Department of Health Region 7 mipatuman sa Chikiting Ligtas Campaign. Gipatuman karon sa Department of Health Region 7 ang Chikiting Ligtas Campaign, usa ka nationwide vaccination campaign nga nagtumong sa paghatag og supplemental immunization ngadto sa mga bata nga ubos sa 5 anyos nga wala pa makadawat og bakuna batok sa mga sakit nga rubella, tipdas ug polio. Ang kampanya nagtumong sa pagbakuna sa at least 95% sa mga bata nga nag-edad og 9 to 59 months batok sa tipdas ug rubella ug sa mga bata nga nag-edad og 0 to 59 months batok sa sakit nga polio. Sa Central Visayas, target sa DOH7 nga mabakunahan ang 717,405 ka mga bata alang sa tipdas ug rubella ug 312,724 ka mga bata alang sa polio. As of May 17, niabot na sa 332,600 ka mga bata o 48.27% ang nabakunahan na.
Ang DOH-7 miingon nga naa sa 37,000 ka mga bata ang kinahanglang mabakunahan matag adlaw sa mosunod ka na po kaadlaw aron makabot ang 95% nga target sa dili pa matapos ning buwana nga mausab ang pagtapos sa maong vaccination campaign. Sa pagpatuman sa kampanya, ang DOH Central Visayas nakikitambaya yung sa ilang nagkalain-laing mga partners sama sa mga local government units, national government agencies, non-government organizations ug business establishments. Og alang sa Negros Oriental, ania ang ilang maayong balita. Gipadayag sa TESDA o sa Negros Oriental Association of TVET Institutions ang mga kaayuhan sa pag-apil sa TESDA Skills Competition alang sa mga tinunan o sa mga tunghaan. Gibutyag nila TESDA Provincial Director Joel Villagracia ug Nuwati President Dr. Delma Manila na pipila lamang katunghaan ang mga pil sa Provincial Skills Competition sa mga niaging tuig. Subay sa RA 7796, mopahigayon ang TESDA og skills competition sa provincial, regional ug national level aron maila ang kahanas sa mga Pinoy sa skills development ug ang mga TBI. Gawa sa garbo, aduna pay laing benepisyo na makuha sa pag-apil niini. Joining the skills competition is not only winning, but of course to use standards to upgrade the curriculum, to upgrade how we implement the training programs. Say for example, sa BWS, ang gigamit ni mo standard iya sa Switzerland. May standard ka na nga pwede mo magamit, nga ma-align to your existing program. Because of this skills competition, many international like China, Japan, etc., they will call the school. They are very interested to partner with the TBI. In fact, we have one partnership already ongoing sa China. Madugangan sab ang kaalam sa publiko labot sa mga programa sa TESDA ug makatabang pud nina makasiguro na adunay trabaho ang mga tinun-an huban sila makaeskwela. Gikan sa PIA Negor, kini si Roy Lomotan alang sa MBCV. Ug mao kato ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang mosunod. Ako si Rob Cabardo o mag-uban na punta sunod simana.